Akong amigo, nagkasal po na ako kasi Father Balansag may apo karon may hapon sir. So alang sa tanan, ako din si Mr. Dante Culinaris. Dili man ko 70 Adventist, di po ko Katoliko. So medyo Iglesia sa Dios, no? Medyo ni ako ninyo tunga. So karon ato ning basahon ang mga proposition o mga balaod dinhi sa pagahimuon nga debate, no? Sumatod pa ang tema, resolve that Roman Catholic Church was founded by Christ according to any Bible. Okay? So mao na siya ang proposition, no? Pamatud-an na ni Brad Jiwan, no? Onya ang role sa atong debate, no? Role sa dialogo, musubay sa tema, dili mulikay sa isyu. Mao na number 1. Kinahanglan dili mo sapaw. Ade gani ka sapaw kay usar may microphone, no? Usar may microphone. Tahuron ang moderator. Dapat na ini na isa ka microphone. Brad Pijo. Dapat ni na usa ka microphone. Okay. Ikatulo, ang tubag dili mulapas sa usa ka minuto. Ikaupat, ang tubag nga oo og dili kinahanglan nga tubagon oo og dili apan pwede i-qualify ang tubag. Nota, dili mo likoy-likoy og adi na. Okay, number 5. Walay atake personal, no? So di way atake personal. Nga ingnon si Brad Jiwan gwapo, dili pwede mo ingon ana kay personal na siya. Unya, atakihon lang ang argumento. Mga palasi nga nahimo og ang estilo sa pagtubag sa pangutana. Pwede makabidyo ang tagtungod sa dialogo. Ang video dili pwede editon. Pwede maski bisag unsa ang version sa Biblia, pwede Old Testament lang, pwede pod New Testament lang. Pagadawaton with exception sa Biblia nga confraternity version kinira ang dili pwede gamiton. Okay? So nasabtan man siguro nato, no? Pag moingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayod kini. Mga katawhan sa nota, kinahanglan ang moderator, ang modeklarar ang moderator nga wala tubaga ang pangutana. Ika-11, kinahanglan niya ang pangutana bahin sa Roman Catholic Church nga gitukod ba ni Kristo kung naay pulong Roman Catholic Church pagatubagan gayod. Nota, kinahanglan tubagon kini responsive sa pangutana, responsive kun oo or dili ay dayon mo qualify. Dawapon tanang standard nga referensya o pwede. Okay. Dawapon tanan standard nga referensya o pwede kini gamiton. Wala na ni? Wala. So asar man taman, diri taman. Ato ra ganina taman 12. Wala na ni. Okay, atong i-reasoning 14. Okay, 15. Ang role sa libro nga Argumentation and Debate by Africa mao ang pagabasihan sa ubang roles nga wala na isulat dinhi. Okay. So
Okay, asa dapita ni. Asa betul dapita. Wala ko na ito. Wala ka na rules. Rules sa ito. Ito rules rin. Okay. Pwede baski bisan unsa nga version sa Biblia. Ito rules na. Atapik. Rules sa rules. Kira. Rules na rin. Atapik. Wala ko na rin. Pero rules okay na. Okay. Okay. So ang pila ka minuto per stand? Ana dire? Okay. Ang format sa atong dialogue, first affirmative stand 10 minutes, cross examination by negative to affirmative 10 minutes, 1 minute to answer. First negative stand 10 minutes, cross examination by affirmative to the negative 10 minutes, 1 minute to answer. Rebuttal of affirmative 5 minutes, rebuttal of negative 5 minutes. Negative final stand 5 minutes, affirmative final stand 5 minutes. So kuan na ni. Hello. Say. Dali. Okay, timekeeper. Minutes.
Okay, pag mga 1 minute na lang, ay mag 10 minutes, magsinyas na. Ah, 2 minutes. Okay, 2 minutes. Signal na rin niya. Pag signal o ka na, so 2 minutes na lang. Okay, so, di siguro ito maglangan. Atong ihatag kang Brad G1 ang time para sa yung 10 minutes nga pagpamatuod. Tesa. Atong so siguro ihatag, no? Atong ihatag og mga 2 minutes, no? O 3 minutes ba alang sa pagpaila-ila ay hat na magsugod. Both sides. Okay, atong ihatag si Brad Juan. Brad Jason. Kaya ang atong speaker nga gikan gayud kini sa Butuan, Barangay Magsaysay, abdan sa Hilog City, Barangay Magsaysay. Naila kini siya sa usa ka human kini siya sa kurso nga education, samtangan usa sa maestro, ug usapod usa siya ka nag-eskwela karon sa law student dito sa Hinuog, ug nagkuha siya unit sa Butuan, sa bilang Butuan, no? O karon usa sab siya ka Catholic faith defender sa diri sa ato sa Archdiocese sa sa Cagayan de Oro, no? Ato ipilala karon na person si G1 Paisones. Okay, so mao to ang ato pong usas mga debatidor gikan sa Hinuog City, Brad G1 Paisones. Ato sang ihatag ang time pagpaila-ila pod sa iyahong kaatman, no? Atong ihatag si Kwan, isa may mo paila-ila ninyo. Okay, atong ihatag si Brad. Okay, ang negative side na si Brother Bing Alado gikan sa Kibawi. Mara. Nani sa Radio Abang Timothy Domingo o sa Giant FM 99.9 sa Damulog. Okay, so nagiging salamat. So, di ka maglangan, atong ihatag para kang Brad G1 ang time sa 10 minutos nga pagpamatuod. Igsoon katayangan higala ngayong adlaw. Mga igsoon, ang akong tema nga barugan karon mao nga resolve that the Roman Catholic Church was founded by Christ according to Bibles. Giris na namo ang reference. So, the only versions nga dili namo dawaton mao lang ang confraternity versions. Manawa na lang nako dala. Karon sa pagmamatuod mga igsoon, himo at duha ka mga contentions ng argumento. First, contentions of biblical syllogism. Major premise. So muna ginatawag mga igsoon nga deductive reasoning. Major premise, si Kristo nagtukod og iglesia kung simbahan. Ebidensya, Mateo 16:18, bag-ong maayong balita, Biblia. Busa, sultihan ko ikaw, na ikaw si Pedro, og sa ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. O bisan gani ang kamatayon, dili gayod magabuntog niini. Minor premise, kini nga simbahan, usa lamang kalawas, di ng Hudiyo gintil, mahimong usa lamang kabalaan Katoliko nga simbahan. Ebidensya, Juan 16:16, sa Biblia nga Protestante, nga Word of Paraphrase, Bible, Joseph Hall, All Hard Scripture, Volume 2. Juan 16:16, muna atong mabasa mga igsoon. And other sheep I have which are not of this fold. Then also I must bring, and they shall hear my voice, and they shall be one fold and one shepherd. Yea, my chosen people of the Jews, and now my known, noted flock, but I have other sheep also beside you, even the Gentiles, which are not of your fold, but you shall have a fold of their own, a more famous church than yours. This must I, our Lord, bring home out of the waste desert of the world. And they shall hear the voice of my gospel, and by the power thereof shall be united into one body of the church, which you as Jews and Gentiles shall make up one holy Catholic Church under me, their only head. So mahimo din silang
usa ka Katoliko nga simbahan. A plain and familiar expression by way of paraphrase of all hard text of the whole divine scriptures of the Old and New Testament by Joseph Hall, Protestante, volume number 2. Conclusion. Therefore, ang simbahang Katoliko, simbahang Ginoo ni Kristo, maong simbahang Katoliko, sumala sa Mateo 16:18 o Juan 10:16. Ikaduhang contention of biblical syllogism. Major premise, ang Church in Rome na ila sa pagtuo sa tibuok kalibutan. Ebidensya, the letter of Paul to the Church in Rome, chapter 1 verse 8 to 9. Jerusalem Bible akong gamiton mga igsoon, tora dito aron madali atong oras. That first, I thank my God through Jesus Christ for all of you, for the way in which your faith is spoken of all over the world. Minor premise, kung ang tao na converter sa iyang pagkawalay pagtuo, mahilo siyang sakop sa Catholic Church. Sa babaday ni ebidensya, nara mga igsoon, paraphrase on the New Testament, Richard Baxter, Biblia Protestante, Roma 11:23. And God had not excluded them from grace of the gospel, so as to make their recovery impossible. If they converted from unbelief, which God can effect, they shall be grafted into the Catholic Church, so that kanina may ison, the episodes of Paul, the apostles to the Romans, there is chapter 11, verse 23, atong mabasa ang Catholic Church diya sa episodes to the Roman. Munang conclusion, therefore, mga igsoon, it is respectfully submitted that the Roman Catholic Church is based on Romans 1:8-9 and Romans 11:23 nga naila sa tibuok kalibutan ug kung ang dili magtotoo na converter na sila mahimong sakop sa Catholic Church. Munang gamit ang duha ka contention nga ako nang gipabarog ang simbahan nga Katoliko diha di ay sa surat ni San Pablo ngadto sa Roma ginatawag og Katoliko nga simbahan. Di modo akong napamatud-an mga igsoon nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo gamit lamang ang Biblia. O basin unya mga tana akong kaatbang mga igsoon nga asa mabasa brajiwan sa Biblia litra por litra nga si Kristo nagtukod og Roman Catholic Church. Atong tubag dito dili taglikoy-likoy nga mabasa sa Biblia kay atima to resolved that the Roman Catholic Church was founded by Christ according to Bibles. Nga naay mabasa apan dili litra por litra. Kay sumala man sa Biblia. No, dili word for word, verbatim et literatim, pero nay mabasa. Mabasa gyud. Munang natubag ang pangutana, gibasa na to. Nga asa mabasa? Basahon na to sa duha ka version sa Biblia o duha ka verses sa Biblia. Mateo 16:18 o Roma 11:23 mga igsoon. Muna itubag sa pangutana. Ug lain niya ibasin mong pangutana siya nako nga diha sa Mateo 16:18 mabasa ba nimo diha Roman Catholic Church? Atong tubag nga dili lang kay ang Roma 16:18 maoy akong gipamatud-an kundi koneksyon siya sa Roma 11:23. So ang Roma 16:18 i-connect sa Roma 11:23. Kaya dili man ta pwede nga kana gid isa kay sumala man si Biblia. O dili ko niya limitahan nga isara. Munang atong nabasa. Muna mga igsoon. Munang gani amo lang gi-erase ang mga referensya. Okay na lang mga igsoon. Kay naaman, kani dili man ni siya pabor-pabor mga igsoon. Biblia man nga Protestante. O dili ni tampered. Kung moingon akong kaatbang karon na tampered kini, please provide your evidence. Original kini, gikan kini sa abroad na palit mga igsoon. Kung moingon siya nga Biblia hinimo ra kini sa tao nan naa sa rules nga kinahanglan dawaton ang ini Bible version with exception sa atong confraternity nga wala na akong dal-a kay aron nga inigsuunay ra man nga debate. Kay ang atong obispo masuko man og kanang mag-away-away ato inigsuunay ra gini siya. Muna mga igsoon. Munang paabuton nato ang pangutana nga
naara gyud sa akong gipabarog, no? Dili na ko mo tubag sa iyang pangutana nga wala sa akong gipabarog. Kay focus naman may sa si Kristo nagtukod og Roman Catholic Church. Mangutana siya kanus gitukod ang simbahang Katoliko. Wala na ko nagpamatuod niya na. Busa dili siya tubagon kay wala na sa tima. Dili siya tubagon. Ikaduha, mugamit siya og mga lain-lain nga mga outsource gawa sa Biblia. Last 2 minutes. Munang mga igsoon, sa dakong pagpaubos, akong napamatudan, pinaagi lamang sa Biblia, pinaagi sa duha ka teksto sa Biblia, o pinaagi sa duha ka bersyon sa Biblia, nga ang si Kristo nagtukod og iglesia, o kini nga iglesia kung simbahan, mao ang Roman Catholic Church. Sumala sa sulat ni Pablo, ngadto sa mga Romans, chapter 11, verse 23. Munang mga igsoon, ako nang gipangandaman unta kini nga kuan mo short na nga atong oras. Pasalamat ko sa atong suporta si Father John nga ni suporta ni ani nga kalihukan og sa atong mga igsuon nga mga sabadista og wala ko nagpasakit mga igsuon. Igo lang po nagbatbat ini mga Biblia nga atong gidala karon. Kinahanglan ila ning ingon, ila mo ipakita sa publiko aron sila makadaog o manuad ang atong gipabarog nga piki nga referensya sa Biblia. Piki ni, kung ingon sila piki ipakita. Kung ingon sila wa man lagi ko nabasa sa kuabad, nan imo ng problema igsuon. Dili ka na ako problema. Kaya atong sumala sa ini version sa Biblia. Munang paabot ko sa pangutana. Kung naalang sa akong gipabarog, ditso, dili ko maglikoy-likoy. Kay dili ko maglikay-likay mga igsoon. Dili ko maingon na wala sa tima. Nga naman, likoy-likoy naman na. Natay rules ba na mga igsoon. Kaninong kung dialogo, kung debate, this is higher order thinking skills. Kinahanglan kiniglamtig ang gusto. Dili mo tanan pangutana sakto, naay pangutana nga sayo. Labi ng hypothetical question o fallacy of complex question. Munang kunan sa mga debatidor o labi na sa mga ano. Daghang salamat o walay sa payan mga igsoon. Okay, daghang salamat Brad Jiwan no sa imong pagpamatuod. So atong nadungog ang pamatuod ni Brad Jiwan. So adto taron sa mga pagpangutana doon sa napulo ka mga minuto. Atong ihatag ang panahon alang kang Brad Glenn Alado. Okay. Unang pangutana. Father John, sa malas ng tema, we say the Roman Catholic Church founded by Christ according to the Bible. Inong ipamahayang Roman Catholic Church. Pangutana, diha sa inyong gipamahayan o gipamatud-an, sumanga sa Biblia ang Romanong Katoliko o ang Roman o ang Catholic Church. Tibag. Thank you sa maayong pangutana bro. Ang ako bang ang iyang pangutana ni Brother Alado Glenn nga ako bang ipabarog ang Catholic Church o ang Roman Catholic Church? Ang atong answer is both. Nga naman, first contention nato, Catholic sa to. Second contention nato, Roman Catholic Church. Kaya nga no, akong ipabarog ni Primero sa Mateo 16:18 nga magtukod si Kristo og simbahan. Kana nga simbahan ginatawag kana og Catholic Church sa Juan 16:16. Munang both. Ang isa nga non Roman Catholic kay moga ko Roman 16:18 si Kristo nagtukod og simbahan kung iglesia. Unya unsa man nga simbahan? Sumala sa sulat ni San Pablo ngadto sa Romans chapter 11:23 mao kana ang Roman mao kana ang Catholic Church. Munang tubag sa sada nga pangutana bro. Okay. Sa ako pangutana, ang imong gipamahayag, ang imong pamatud-an, Roman Catholic Church. Imong gipamatud-an sa Biblia, Roman Catholic Church. Wala sa atong tema, vote. Wala. So, ako pangutana, ang Romanong Katoliko sumala sa imong gipamatud-an diha sa Biblia.
mao ba kini ang pamatud-an nga niya sa imong referensya? Okay, ito ba? Igsuon nga, mao ba kini ang pamatud-an sa referensya? Wala man ta sa referensya kay hindi ko man imong kauban. Sumala sa Biblia. Yes, sumala sa Biblia ang Roman Catholic Church sa ikaduha nga contention. Pero sa primerong contention Catholic Church. Okay na bro. Okay, lipat ko, huwag may referensya din. Tingnan mo rito. Okay, nabasa nimo ang Matthew Kapitulo 16:18. Sa pagpamatuod sa imong tema nga ang Romano Katoliko mao'y gitukod ni Kristo. Dili sa mga Kapitulo bersikulo, ako pangutana, kinsa ang namulong dinhi? Si Kristo ba o ang ibang tao? Kinsa ang namulong dinhi sa Matthew 16:18? Si Kristo ba o ang ibang tao? Ang tinagal sa mga group na ang namulong diha sa Mateo 16:18 si Kristo. Muna-unsa man ang simbahan napakawan minute nga mao na siya ang matod pa ni San Pablo diha sa Church Epistles of St. Paul to the Romans chapter 11 verse 23 na Catholic Church. Munang Roman Catholic Church. Si Kristo ang nagtukod, si Kristo ang namulong. Busa akong napapaturan na ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Daghang salamat sa tsadang pangutana. Okay, sir, pangutana. Matong mo, si Kristo ang namulong. Kay namulong na si Kristo, o yung ba, gisulpid niya sa 1:17, balaan na sila sa pulong, kay mong pulong kamaturan. Gwapo kay pangutana ni God nga, balaan na sila. So, sa 1:17, ato lang ito ibabaw na unay, 1:16 sa Joseph Hall nga Biblia, Catholic Church nga na. Muna nakamatud-an gyapon ako. Nga okay to sa brother. Pero dili ta manglapas sa ipapahulay kasi paingon to sa ipapahulay. Okay na banil kay saka na nato na sa 16 Catholic Church ato nang mabasa. Muna tsada gyapon yung pangutana brother. Salamat. Dili to 1:17. So karon matud mo o yun nga ang pulong ni Kristo balaang pangutana. Dili sa Matthew 16:18. Ang pulong ni Kristo balaan o kamaturan. Gisulti ba ni Kristo dili sa Matthew 16 nga pagatukuron ang Romanong Katoliko diha sa maong kapitulo bersikulo? Ang tibagong naminaw pa lang ni siya sa asang presentation kaganiya. Ako na sa giingnan nga nabasa ba diha sa Mateo 16:18 nga si Kristo nag-ingon nga Roman Catholic Church na akong tubag ginamit ang duha ka teksto. Dili lang ang 16:18 sa Mateo, apil na ang Roma 11:23. Ngunang diha sa Mateo 16:18, sumpay ra to siya. Kay sumpay mo may akong ipamatud-an. So dili ko malimitahan. Kay whole Bible man atong topic. Munang natubag ang pangutana. Okay, matur mo ang Matthew 16, mao ni siya pagtukod o nga sumpay dito sa Roma 11:23. Ato basad ang Roma 11:23. Diri sa Roma 11:23. Mabasa ba nato ang gitawag nga gipamatud-an nimo Roman Catholic Church diri sa Roma 11:23? Sadang tama. Correct. So, mabasa ba ang tubag nato nga mabasa diha sumala sa Mateo 16:18 nga si Kristo magtukod og simbahan kang iglesia o diri sa Epistles of Paul to the Romans chapter 11 verse 23 nga kana Catholic Church munang mabasa. Pero kung imong kaglitra po litra, atong tema sumala man sa Biblia. So sumala sa mabasa sa Biblia, dili litra por litra. Dagan sa mga Biblia kung lang yung referensya. Biblia lang yung referensya. Okay. Sir, pangutana. Uy, ito nga dili sa Roma 11:23, wala gisod ng Roman Catholic Church. Ang tubag, dingon na akong tubagon na dili na siya referensya ako kay correct brother Igsoon alado dili na siya referensya New Testament ni ug sumala sa tong rules nga dawaton ni siya na mabasa ba ya na tanawan nato ha na Epistles of Paul to the Apostles to the Romans nya nadayo adikson nang taron kuan imong oras Catholic Church so ato pabasa sa moderator Mr. Moderator pala ko basa. Okay, ang uluhan Epistle of Paul the Apostle to the Romans. Okay, 11 versikulo 23. Okay.
And God had not excluded them from the grace of the gospel, so as to make the recovery impossible. If they converted from the unbelief, with God can effect listening tiguang na tala. This shall be classified also grafted into the Catholic Church. Okay, nabasa. Ako ba tanong, tubag? Dili sa Roma 11:23, akong pangutana mo ni. Okay, sige. Objection, moderator. Ang katungdanan sa akong kaatbang mangutana dili magkomento. O gani nadungog sa publiko nga niingon ang moderator nga nabasa. So respetaran natong moderator. Dili ta magkomento, pangutana lang. Igsuon mo ni ato. Okay. So, base sa imong pangutana, sa iyang gipresentar, iyang nabasa. So matod mo nabasa. Ako ipangutana rin na, uyon ka ba din sa Roma 11:23, walay nabasa Romanong Katoliko. Ang imong gibasa Katoliko, mabasa ba niya Romanong Katoliko o Roman Church? Akong tubag lagi, kung nabasa, apilo nyo nato ni chapter, alaala dito ta sa unsing, malapos ta sa buhat, nabasa. Apilo nato na, the epistles of Paul, apostles to the Romans, chapter 11:23, akong basahon na, kaya naman 1 minute. And God had not excluded them from the grace of the gospel, as to make their recovery impossible, if they be converted from unbelief, which can God effect, they shall be grafted into the Catholic Church. Napakailain. 11:12. Nara ito mga igsono? At 25, paingon sa 26. For I would not have you ignorant of this mystery of God's providence, lest ignorance fall of you in with false self-conceit, the part of the Jews, and now live in the blindness till the Gentile churches be advanced to an honorable state and fullness, and then all the Israel of God, the true faithful seed of Abraham, and therein the main body of the Jew shall make up the Catholic Church and be saved from the state of unbelief. Nabasa, Ikson. Okay. O yun ka, away Romanong Katoliko diba, kundi Roman Church lang. Ang tibag na ang Romans, naalagay ang Romans, napon ang Catholic Church, muna na ay nabasa. Ug na, iyon ang moderator kaganiya, nga na ay nabasa. Dili man ni litra por litra, basta kayo kung gibasa. Na akong balikon, kay aron nga, makuha na ni ako ang igsuon. 25:26, for I would not have you ignorant of this mystery of God's providence, lest ignorance fault you with the false self-concept. The part of the Jews are now left in the blindness to the Gentile churches, and then all the Israel of God, the true faithful seed of Abraham, and therein the main body of the Jews shall make up the Catholic Church and be saved from the state of unbelief. Nabasa? Okay. Sunod pa ka na. Kining Romans book nga imong gibasihan o imong gikwaan o panatuod ang Roma 11:24. Ang nagsulat nini sa Apostol Pablo, buot ba may pasabot, sabiyang niabot si Pablo sa Roma, maoy pagkatukod sa Iglesia Katoliko Romano, matod sa imong gibasa tibag. Ngayon pangutana, na pag-abot na ba ni Pablo mo pagtukod sa Iglesia sa Roman Catholic Church na gitukod ni Kristo? Dili. Dito ni ang birthday of the church is sa Pentecostes. O diya sa Mateo 16:18 is that is a plural future form. Pero unsa man ang San Pablo iyang gipaklaro unsa kini nga simbahan. O mo kini ang Catholic Church diya sa sulat niya sa Romans. Munang dimodo ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo sumala sa duha ka teksto o duha ka version sa Biblia, Mateo 16:18 o Roma 11:23. Tubag sa pangutana. So, okay, daghang salamat sa pangutana og tubag, no? Atong hatagag higayon ang pagpamatuod po ni Brad Glenn Alado alang po sa iyahang negative side, no? So atong ihatag si Brad Glenn Alado sa Seventh-day Adventist.
excluded. But he really taught me everything I know about preaching, and he encouraged me to preach my first sermon. Okay. I'm not sure I wanted to do it, but it seemed to be Okay, salamat mag-isunod no, sa kagayon nga atong angkon karon alang sa paghatag og mga nagkadaiyang nga mga pagpamatuod sumala sa balang kasulatan, no? So salamat po kay ako nga tatbang butan po, no? Si Brother Juan Panalis. So ang ako makisunan dili man ko sa pagpamatuod kundi akong supakon ang iyang gipamatuod. So ang iyang tema nga gipamatud-an sumala sa Biblia, no? So klaro ang tinaw kayo matudpan niya resolved that Roman Catholic Church was founded by Christ according to the Bible. So ang iyang pagpamatuod sumala sa Biblia. Migamit sa mga kapitulo bersikulo sa balang kasulatan, especially din sa Matthew Kapitulo 16, verse 18, o sa Juan 16, o sa Roma 11:23, no? Sa pagpamatuod siyang tema ng Romanong Katoliko gitukod ni Kristo. So, kung ako sa nagbasa makisunan sa mga bersikulo nga gisulti ni Kristo sa Matthew Kapitulo 16-18, ato na sundon igsoon, no? Ang iyang sitar nga mga sitas kay mo man ang iyang gipamatud-an. Ato tanaw kung tinuod bagig ngayon na pamatud-an. So mo rin ta sa iyang mga argumento magisunod diha sa Roma 11. Okay. So dinhi gisulti dinhi sa Matthew Kapitulo 16 versikulo 18. Mo na gingon makisunan. Og tungod nini gitawag ko ikaw Pedro nga ang buot ipasabot bato. O dinhi ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. O bisan ang dahom sa kamatayon dili maka pili niini. So kini nga pagasulti ni Kristo pagatukuron ko ang akong iglesia ibabaw ining bato. Wala gid magminsan si Kristo nga gitukod ko ang Romanong Katoliko. Wala magminsan si Kristo. Kundili, pag-ingon ni Kristo nga pagatukuron, gitawag sa nga future tense. Pag-ingon pagatukuron, sa to pa, wala pa matukod na ng puntuha. Di ba? Una kay di man niya mabasa, litra for litra, word for word, dili sa Matthew Kapitulo 16-18, nga gitukod ni Kristo ang Romanong Katoliko, midagan sa Juan Kapitulo 16. Ato ko tanahan igsoon ang Juan 16 kung sakto ba ang iyang himo o gigamit nga sitas. Mato din sa Juan 16. common saying that I'm sure you've heard as well. In essentials, unity. In non-essentials, liberty. In all things. Okay, sorry. 9. One person Ipit man. might be, Okay na. another person might have some 16. traditions such as baptism. O ako adunay ubang makalmiro nga dili sakop ning tirila. Kinahanglan pagabanduan ko usab sila. O sila magapatalingog sa akong tingog. O usaraon niya ang panon o usara ang magbalangkay. So gigamit na nagsoon ala sa pagpalig-on sa iyang tema nga gipamatud-an nga the Roman Catholic Church was founded by Christ. Preaching, Calvin Sa mga kapitulo bersikulo, kung ato tanahan nilson ang English version, naman ko the full translation Bible New Testament. Sa mga kapitulo o bersikulo, dili sa Matthew, Juan 16. Kung mauba ang atong mabasa sumala sa iyang sulti sa pagpamatod sa iyang tema. Mato pa rin sa Juan 16, and other sheep I have which are not of this fold. Them also I must bring, and they shall hear my voice, and there shall be one fold and one shepherd. Wala kayo magsulti din na that Roman Catholic Church
was founded by Christ. Wala yun. Ang iyang style na igsunan, ang aning, nagkutlo siya, versikulo sa Pikas, kutlo sa Pikas, o niya gisumpay aron muaon. Pero sa pagkatinod lang, wala gid muhaon. Nga naman, ang iyang gibasa sa padayon sa iyang pagpabarog sa tema, kaning Roma Kapitulo Looking for something to do. 11:23, no? Ang iyang gipadayon sa pagpamatuod. Young ass, Atong basahan igsoon aron nga this is great. masabtang ginato. Matag pa din ni 11:23. O bisan pagani ang ubang kanila kung dili sila magpabilin sa pagdili matinuon, igasumpay sila niini kay ang Dios makahimo man sa pagsumpay kanila pag-usab. Ang gisgutan ng kapitulo bersikulo naglambigit kini sa duha ka tribo, ang Hintil o ang mga Hudyo. So gigamit niya kini sa pagpamatuod siyang tema na ganina nangutama ko nga diha sa imo kapitulo bersikulo nga gibasa sa pagpamatuod sinong tema dinhi sa Roma 11:23. Mabasa ba ang Roman Catholic Church? Ang iyang gibasa katong iyang pagwawaling Biblia nga gigamit. Nga dito mabasa Catholic Church. Sa purang iyang ipamatud-an Roman Catholic Church. Gibalik-balik niya basa, gibalik-balik ang pangutana, kaya ang iyang gibasa, Catholic Church, dili Roman Church, o dili Roman Catholic Church. O niya, ang iyang gibasyan sa pagkamatuod, tawag kay kaning Book of Romans, ang iyang gibasyan kay ano, si Pablo nagsulat, ato rin basahan iso, sa Roma Kapitulo 1, versikulo 1, no? Si Pablo ulipo ni Kristo tinawag sa pag-apostol. Ginahin alang sa maayong balita nga kanadto gisaad pinagi sa iyang propeta sa mga propesiya diha sa balaang kasulatan. Si Apostol Pablo usa ni siya sa mga tinawag sa Ginoo alang sa pagwali sa maayong balita. Sa iyang pagwali so gisulat niya apil ang Roma Kapitulo 11:23. Kung atong atras igsoon sa maong kapitulo bersikulo, di na ito makitaan kung unsa ang konteksto na ini. No? Sa Roma Kapitulo 11, versikulo 23, muatras tayo sa 10, tayo sa 12. Sa Good News Bible na basahan makisunan. No? Ngayon, gisulti din kung unsa konteksto na ini, kay mo man nagigamit igsoon sa pabarog siyang tema, no? Ang Roma 11. Diri sa GS in the name. Hinaot nga mabutaan sila o hinaot nga dili kuhaan ang mabugat nila nga pas-unon. Mga buktot sila hangtod sa hangtod. Ang mga Hudyo napandol kay wala sila nagtuo kang Kristo. Nanon sa man karon himbalugan ba nga ang pagkahulog hangtod sa dayon dili apan tungod sila paglapas nahatagag kahigayonan ang mga dili Hudyo nga manliwas. Bani konteksto magisinan tuod kay ang mga Hudyo naglapas sa balaod sa Ginoo nga tagag higayon ang mga Hintil nga masumpay ang katong original nga olibo, giputol, gisumpay ang ihalas nga olibo nga mao ang Hintil. Sabot pasabot, ato masabtan, na pinibili ni siya Romano. Nga naman, asa gikan? Gikan sa mga Hudyo. Dili ni Romano magisunan. Noon, ang libro ni gamit niya, Romano. Kaya naman, mao ni ang sulat kay Apostol Pablo ngadto sa Roma. Wala magsulti sa Pablo na ang Romano Katoliko mao ang simbahan nga gitubo ni Kristo. Ligamit lang siya ang Biblia nga may translation ng nga mabasa dito, Catholic Church. Pero wala mabasa dito, Roman Catholic Church. Ako isabihin mo supat ka ng Catholic Church is universal. Diba? Universal ka na siya. Ang Seventh Adventist, universal yapon.
Natawa sila. Oh. Pero out of topic na nagsinag, no? Ako lang pasabot nga Catholic Church ang iyang ibasa. Ang pangutana, mabasa ba sa Roma Kapitulo 11:23? To begin, Okay, wala na. the church was his mystical body. Okay, so daghang salamat Brad Glenn no sa imong pagpamatuod. Adto ta sa 10 minutos nga cross-examine ni Brad Jiwan, no? So atong ihatag si Brad Jiwan sa iyang time para sa 10 minutes nga cross-examination. Ready na ka, bro? Isa. Was it the same for you as it was for me? I remember from my Dili lang tarapit. it wasn't Okay, bro, ningon man kaganihangan. Moatras lang ta kay nigamit mo kog Roma 11:23. Moatras lang ta Roma 11 10 paingon sa 12. Akong pangutana. Musugot ba kang mabasa ko nga naay mabasa sa Roma 11:12 nga Catholic? Musugot ba kang mabasa ko o dili na lang? was that your experience? Okay. And I think there was a fear of taking Kung nabasa nimo Roman Catholic, musugot ko. events that happened Roman Catholic Church. to denominational. Okay. Pero kung dili mabasa ng Catholic Church, ayaw pugsa. Lain pangutana na. Hindi na ito pugsa. Sumala sa akong gibasa na Epistles of Paul to the Romans 23, and God had not excluded them from the grace of the gospel as to make the recovery impossible. If they converted from unbelief which God can effect, they shall be grafted into the Catholic Church. Akong pangutana, nadungog ba nimo ang Catholic Church? Wala na ko madungog ang Romanong Katoliko o Roman Catholic Church. Ang imong tema, resolve that Roman Catholic Church. Ang imong pangutana, Catholic Church. Ang Catholic Church, nadungog na po, pero ang Romanong Katoliko o Roman Catholic Church, wala na po madungog. Okay, klaro? Objection. Akong pangutana, wala pa ko sa Roman. Ay kabalakag, sunod na. Nadunggan ba nimo ang Catholic Church? Kana na yung sunod, promise. Okay, salamat sa pangutana. Sa imong gipamatud-an, resolve that Roman Catholic Church. Kung mangutana ka, ayaw putla. Ay, isa. 1 minute ang ako, answer. 1 minute. Ang iyang pangutana, imo ba daw nadungog ang iyang pagbasa sa Catholic Church? Muna nga, ay nagbubuti sa pagtabag. Muna nga, ganina, naingon ko ganina, sa atong tema, nibasa ganina nga, oo dili, bawal nga. No? Kay niya, ang atong tema, reserve that Roman Catholic Church was founded by Christ. Ay, pangutana, nadungog ba nimo ang Catholic Church? Ang Roman Catholic Church, wala ko madungog diya sa Roma, Kapitulo 11:23. Muna klaro. Muna klaro. Lahat ng tanan na lang. Kaya itong basahan na ito. Epistles of Paul, the Apostles to the Romans. Chapter 11:23. Akong basahan na, and God had not excluded them from the grace of the gospel as to make their recovery impossible. If they converted to their unbelief, which God can effect, they shall be grafted into the Catholic Church. Akong pangutana, nadungog ba nimo karon ang Roman Catholic Church? Okay, atong tanawon kung naba diha sa mga basa ang Roman, ato basahon na to kay basig manikas ta na dili pwede. Wala kang word na panikas. So i-challenge akong katbang. So kung nabasa na to, sugot ba kang tagaan ko nimo 100 points? Oh. Sumala sa ibang bersikulo, mabasa ba diha ang gitawag Roman Catholic Church? Tagaan ko na ko niya, Mr. Moderator, atong basahan palihog. Okay. Ako sa'yo na mo object ka. Ang iyang gingon is diha sa bersikulo. Alam din mo apilo ng heading, lapas pa lang ta sa Revelation. Apilo na itong heading. Okay. Narabasahan sa Mr. Moderator. Okay. Ang the epistle of Paul, the apostle to the Romans. So man to atong gibasa kana sa verse 23. Okay. Be grafted into the Catholic Church. Naa ba Mr. Moderator ang Roman Catholic Church na? Ayaw po tanon. Ayaw pala tayo sa moderator. Okay. Ang iyang gibasa isoon, ang title sa libro nga gisulat ni Apostol Pablo ngadto sa Roma. Wala diya sa teksto ang Roman Catholic Church.
Muna klaro. Ang katungdanan sa kung kaatbang Mr. Moderator, ang pagpangutana, gibasa na kaganiya. O nabasa, mangut, munang mga igsoon gitubag, munang gitubag na nga na mabasa. No? Munang lain pangutana. Lain pangutana kay naka 100 points naman ko. Okay, sumala sa inyong inyong libro, o niangkon ka nga Catholic means universal. Akong pangutana, nabasa ba sa Biblia? Nabasa ba sa Biblia ang Ecclesia Universa? Nabasa ba o di mabasa? Okay. Ecclesia Universa. Ang Ecclesia, which means nagpasabot ka na sa katauhan o sa congregation. Ang Universal o Catholic, mali siya ang Universal. So, nabasa o nabasa? Okay, kung ako karoon, ang Ecclesia, sumala sa Biblia, ang Ecclesia, muna siya ang mga katauhan o ang Catholic, muna siya ang Universal. Daghang salamat, Igsoon. Sumala sa Juan 16:16, ngayon yung giingon, stop sa, palihog, stop sa. Please be gentle. Igsoon raman mi. Ayaw, check. Please be gentle kay ayaw guwan na imong kauban. Ayan na naman kuan. Ayaw kay iligsoon naman ni ato. Okay, time's up. Ay padayon. Sumala sa Juan 16:16. Akong basa and other sheep I have which are not of this fold. Dito man ko ba na maganay kong oras? Therefore shall be united into one body of the church, which you, as Jews and Gentiles, shall make up one holy Catholic church under me, their only head. Akong pangutana, nadungog ba nimo ang one Catholic church? Nadungog o wa nadungog? So, ang inyong tima lagi kita matud ang Roman Catholic Church. Bira-bira sa pangutanin mo, what Jesus, nadungog ba na ko? Ang imong tima, wala ko nadunggan. Ang tima nimo, reserved that Roman Catholic Church was founded by Christ. Sa tata, wala na ko nadungog sa imong kapitol versikulo ang Roman Catholic Church. Muna klaro. Sama na ganina. Ang ako, objection ko, Mr. Moderator, akong pangutana, nga nadungog ba niya ang One Holy Catholic Church? Nadungog ba? O, ikaw nadungog, ay, din ka-qualify. Ikaw ba, responsive ba? Ganiha bito, responsive man ko. So, lain pangutana na lang. Lain pangutana. Sige, lain pangutana. Niingon man ka, nga, diha sa Juan 16:16, nga, why mabasa? Kung mabasa na ko, nga Catholic Church, ang kunon ba ni mong, na ako 50 lang sa 50 points kayo, hindi mo galing ha? Ang atong gingon, nga why mabasa nga Roman Catholic Church sa Juan 16:16, mo na akong ipasabot, walang masabtan. So, muuyon ang kakaroon, buot nang ipasabot na muuyon ka sa Catholic Church, ang imong subakan kung nanay Roman Catholic Church. So, muuyon ka nga Catholic Church, ang Roman Catholic Church ang imong subakan. Kung mabasa ninyo diya sa 1:16, Roman Catholic Church, muuyon ko. Okay, muuyon ko. Kung dili mabasa Roman Catholic Church sa 1:16, ato larohon. Objection to Mr. Moderator, kay akong iklaro kung unsa iyang gisupakan. Ang Catholic Church ba o ang Roman Catholic Church? Kay aron dito kumusunod sa akong question. Wa man to, di man to mawang tubag. Okay, ang iyang gisupakan, wa siya musupak sa Catholic Church. Ang iyang gisupakan, sumala sa imong gipamatudan, Roman Catholic Church. Mana siya iyang gipamatudan. Kay Catholic Church, sa ato pa kayo man kanisupak sa Catholic Church, kanibang Catholic Church nga imong giulunan, mao ba ning gitukod ni Kristo? Mao ba ning gitukod ni Kristo o dili mao? Ang imong pangutana, okay. Ay pangutana, mao ba ni ang Catholic Church nga gitukod ni Kristo? Ang atong timba, pamatud-an nimo Romano Catholic ko, dili ka Catholic Church. Kakao aras timba nimo, sabi kayo ano ba ni? Ang atong pangutana, Catholic sa. Kung naman na ang Roman Catholic Church, gibasa naman na kaganiya si moderator.
Akong pangutana tubaga. Kay niuyon man ka nga Catholic Church di ay ang imong gisupakan Roman Catholic Church lang. Karon, kini bang kani bang Catholic Church nga imong giuyunan? Mao ba ni ang gitukod ni Hesukristo o dili mao? Ang gisulti sa imong tema, the Roman Catholic Church was founded by Christ. Mao nang tumutud-an nga gitukod ni Kristo og mao kani ang gisupak. Klaro tayo, di ba? Gitukod ni Kristo ang Romanong Katoliko. Mao ni akong gipirmahan aras pagsipak. Sunod nga pangutana na lang kay maluoy ko sungkat bang. Diya sa Epistles of Paul to the Romans, nadungog ba nimo ang pulong Roman? Wala. Is the date of Easter. Kung atong basahan ang libro ni Paul o ni Pablo, title ka na niya o libro alang dito sa taga-Roma. Mo na gisulti. Dili kay isumpay nimo dito sa bersikulo ang title na unsa pud. Wala man kung mo na gisumpay. Bakong pangutan na nadungog ba nimo? Oh, nadungog ba? So, balik ko na kung Mr. Monitor ipatubag na nadungog ba niya ang episodes of Apostle Paul to the Romans? Dungog ba niya ang pulong nga Romans? Okay, atong klarohon ang pangutana. Sumala sa pangutana, nadungog ba daw nimo ang pulong Roman sa iyang gibasa sa Roma? Sa bersikulo, wa ko makadungog nga Roman Catholic Church. Okay, klaro? Wa ko kadungog sa maong bersikulo, Roman Catholic. Objection times. Akong pangutana, diha sa sulat ni San Pablo, the letter of Saint Paul to the Romans. Nadungog ba nimo Romans? Nadungog nimo o wala? Sa mga teksto lagi diri sa Roma 11:23, wa nako madunggan nagsulti Roman Catholic Church, muna klaro. Grabe yung grabe yun ilang training din ni So, inanay, Mr. Mulu, objection ko. Ang akong pangutana, diha sa title. Wa pa ko dito sa bersikulo. Kay title, alang-alang di na ito apilo ng title. Diha sa title. Mabas, ato, iya bang nadungog ang pulong Romans sa sulat ni San Pablo, Epistles of Paul to the Romans. Diha sa title sa sulat, nadungog ba nimo ang Romans? Nadungog o wala? Okay, objection moderator, no? Wala gini nagsabot nga title may basihan ko dili. So mala sa biyag kapitulo bersikulo. Wala gisulti. Okay. Objection. Unsa oras? Mga igsoon, ang Biblia dili lang kay kapitulo bersikulo, apil ang title. So pag dili mo apil ng title, di ba ikaw Mr. Moderator? Sumala man sa Biblia, apilon ang title o dili apilon? Oh, dili ako ipagkuhan ng naman moderator nato. Dili. Naman sa rules. Naman sa rules. Nga respetan na. Ayaw pumutan sa moderator, no? Apay pumutan Kaya aron maklaro. Lain ng pangutana. Kay niuyon ng nga ang Catholic Church. Akong pangutana. With respect to the crucifix, I always say to people asking that same 2 minutes, akong pangutana. Jesus rose from the dead. Ang Catholic Church ba, mo ba kini ang imong gipasakupan karon o dili? This is part of the topic. Wala gid ko nagpamaton kung asa ka nagpasakop. Ang imong pangutana base sa imong tema. Wala klaro, no? Mapag nila. Thank you kayo. Okay ra. Kay ang Catholic Church ngayon giunan. Muuyon ka ba morning church nga akong gipasukupan o gidepensahan karon sumala sa tong tema? I-apil man atong tema. Ang imo gidepensahan o gipamatud-an mo ang Roman Catholic Church nga wa nimo mapamatud-an sa Biblia. Mo may klaro kayo. Okay, objection. Sumala sa tema nga resolve that the Catholic Church was founded by Christ. O giuyon ka sa Catholic Church. Akong pangutana, kanibang giuyunan ni mga Catholic Church, mo pa ni akong gipasakupan karon nga pundok sumala sa tema o dili sa tema? Ang akong giuyunan sa pagpirma dasing tema aras pagsupak, nga imo ni pamatud-an ang Katolikong simbahan may gituko di Kristo. Nga naman, wala sa maong kapitulo bersikulo sa imong gibasa
Roman Catholic Church. Balik klaro. Okay. Sunod na pangutana. Dinhita sa inyong Biblia nga Catholic means universal. O imo ninyo iunan kaganiha. Masugot ka bang basahon nako sa Roma 16:23 ang Ecclesia Universa nga sibo sa ato ang tema karon? Musugot kay basahon basta mabasa Roman Catholic Church diya sa Matthew 16:23 sige basahon. Roma. Sige. Okay, basahon ko na nato ang Roma. Okay, musugot kay basahon nimo basta mabasa niya sa mga kapitong bersikulo Roman Catholic Church. Okay? Pero kung di mo mabasa, o sa may ako condition na niron, ako na po maka 100 points. Ha? Kung di mo mabasa karon, ako na po maka 100 points. Muna ang pangutana nako, universa man. So nabasa ba ang universa Ecclesia diha sa Roma? Mabasa o dili mabasa? Okay. Niya. Ang atong tema pamatud-an mo Roman Catholic Church dili kay Ecclesia Universa. Muna'y klaro kayo. Wa gid nimo nabasa gikan ganina Roman Catholic Church. Nga wa gyud. Time objection sa kudan time na po ko. Kami atong mabastos man pisot man nakadungog ko kuan ang pikas diya. That is provocation. Saba kayo makadisturbo. Palihok ko ka ng mga sabaan diya, be. Kaya nga kung makauban, hilom naman, oh. Kasakitan man ni sila. Paliaman ang tano dali, bro. Daghan akong kontra dahil. Daghan mo tubag. Ako gani, ako raisa. Time na. O nag-object mo po, Mr. Moderator. Mr. Moderator, please, badlunga sila nga. Dili mag-apil-apil kay... Upat ba na ka ba kung kontra? Okay. As kamura sa diya. Okay. So, ato na nadungog ang cross-examine po ni Brad G1, no? So, adto ta sa rebuttal, no? Rebuttal sa rebuttal sa 5 minutes. 5 minutes. O niya, bubalik po sa rebuttal 5 minutes. O niya, parting statement na yun, 5-5. Okay? Wala giris. Para to kay Patricia naman din. Okay, times on. Mga igsoon, sa diha siya akong gipangutana sa Juan 16:16 mabasa ba diyang Catholic? Kaya nagbasa siya nga wala daw. Na iyan ang problema kay sumala man sa ini Bible version sa atong rules. Basta ang importante nga akong nabasa. Iya pagkataw-taw kay iyan ang giyunan. So, mga igsoon, iyan ang giyunan ang Catholic Church, klaro kayo. O gani, katong pinaka-importante, the essence of this debate, ang Roman Catholic Church. Akong gibasa ang title. Alalang din mo apilon, nga tibuok Biblia may apilon. Listen pag litsura ka 11, di wa kay labot sa Romans. Apilon gini mong title. So, nabasa ang Romans, nabasa ang Catholic Church. Muna importante. Munang napabatud-an ako na ang Roman Catholic Church pinukod ni Kristo. Di pangutana na itong kaatbang, naglikoy-likoy. Kaya niuyon man ka sa Catholic Church, yung nga kaubad, ay uyon. Saan naman eh? Daghan naman akong kontra. Ako mga kauban na, feeder. Relax lang ang mga Katoliko. Diya kay, nakadungog ko piso, usap ka na. That is atake personal. Dili man akong, pagin akong kaatbang na unsa. Bangkarupa naman niya akong mga kaatbang. Wala bot si Brad Glenn, kaya ako ng amigo. Munang dili sa Romans 11:23, akong nabasa ang Roman Catholic Church. Nabasa naman. Munang ako siyang gipangutana. Nguyon man ka sa Catholic Church. Akong pangutana, ino ba ning gipasakupan? Wala sa tima. Ang tubag sa ugatbag, wala sa tima. Nga naman, ilan yung teknik. Kaya nasa libro sa ilang kauban diha, nga kung magkalisod, mo ingon gigagwa sa tima. Una sa mga iso nilang teknik. Klaro wala. No? Kay dili man na sila Katoliko gid ang SDA. Ato man hinigog man atong mga igsuon. Nagtuo man ta nga ato silang igsuon pero
dili man na sila Katoliko in taon, di ba? O ako sa gipangutana, nga kanang imong diunan nga Catholic Church, tiniuyon man siya. Ako ba nang gipasakupan? Wala sa tiwa. Kaysa libro, di Brad, ilang kauban, kung magkalisod, paglikoy-likoy, kay maglikay-likay. So, klaro nga mabasa. Mga igsoon, iya ka mong i-drive on niya sa iyong Biblia. No. Bisag kung sa mga version. Problema na niya, nga di niya mabasa, basta kay akong kabasa. Ang iyang gusto kay diri gyud ibutang sa bersikulo, di ba dahil mo iapil ang title? Napag-sure, oy. Muna dia, munang sa dakong pagpaubos mga igsoon, wala gyud kabungkag ang ako ang kaatbang. Ano man? Wala gyud siya kabungkag. Kaya naman, iyang ipugos na diri gyud ibutang. Wa pa nilabot ang title, apil ang title, weak argument. Maingon din niyang kautbang nga palasi. Dagan sila magtabang. Ang atong kauban ng tao, hinom lang. Kay kita ang nasa kamatuoran nga nabasa nato sa Biblia nga si Kristo nagtukod og Roman Catholic Church, mga igsoon. Ginamit ang sulat ni San Pablo sa Romans chapter 11 verse 23 sa Biblia nga protestante. Wa man nila gubaa, dapat iyan ang gubaon nga kani piki ni, kani pampered ni. Wala kay hadlok sa kamatuoran nga kini original o wala ng limbong ang mga Katoliko nakapabarog sa tima nga akong gibarugan ang Roman Catholic Church tinukod gayud ni Kristo. Ngunit kag ipugos gyud nato, ipugos gyud nimo nga ibutang dia ang Roman sa 11:23, dili man kamao ang affirmative, no, wrong. Dapat imong gubaon kini nga kani dili ni siya, pampered kini siya. Mo kini siya imuhang taga gubaon, mga igsoon. Munang pasalamat ko kay buutan pod akong kaatbang si Brad Glenn. Salamat Brad Glenn. Buwag na lang imong mga kauban Brad Glenn kay bad influence kina sila. Kita rin dibati diri apil-apil nimo ag tanawa di nakaangko nimo si Brad Glenn na Catholic Church siya. Naribog na may noon. Ag samot-samot ko na yung mga kauban. Akong kauban, fidra. Arong paspas ang liwok sa pagtubag sa mga argumento, mga igsuon. Muna kung iyang ipagos, gamito niya yung Biblia, wa na siya mabungkag sa akong ipabarog kay bisan unsa mga bersyon sa Biblia. Ang confraternity ray dili basahon. Daghang salamat. Okay, daghang salamat Brad Jiwan, no? Mao to siya ang stand ni Brad Jiwan. Mo stand po si Brad Glenn sa iyang rebuttal pagkahuman last parting statement diretso na 10 minutes. I had ang last stand ni Brad Glenn human na dayon. Ang dinugog nga pa'y cross-examination. So, mapod niya, wala ko kabuntag siyang tema. Kung saan ako pagbuntag, gawa mo siya nitabarog. Kung naasa nitabarog, buntagon ka na ako. Gigamit nag-texto, wag mo ba sa Roman Catholic Church? Ang iba sa Catholic Church. Mato yan, angkon ako Catholic Church. Yes! Tukal 2 Timothy is one of the religion, universal church. Okay? Universal, ang meaning sa Catholic Church, dili lang kay Roman Catholic Church. Ang Orthodox Church, universal mga sila. Aha. Doon na idaghan mga reliyon kaya mga universal. Catholic ko na sila. Wala nagpasabot kay Katolik, Romano Katolik ko na. Kadako kay sayot mo ito na. Okay, matter niya. Nga pagutod ang gidaw niya ang iyang simbahan nga gipinsahan. Sure yun mga ilsonan, gabi na sa ako amigo. Wa gid niya mapamatunan gikan sa iyang teksto permiro hangtod sa katulo. Wa gid sa kabasa nga Reformed that Roman Catholic Church was founded by Christ. Ang iyang style dito yung gibasa sa Roma Kapitulo 11:23 nga na nabasa dito Catholic. Unya gisumpay niya dito sa title nga ang libro ni Apostol Pablo ngadto sa Roma. Wa man nagsulti dito sa mga titulo alang kini sa simbahang Katolikong Romano dito sa Roma. Wa man. Pagkaklaro kayo, wala kang isunan. Una, ngayon di pa matuon. Butag ng daan.
Mga di na kaya buntagong kay Pipag yadaan. Kay kung napamatod ang paniyadaan, buntag yun, buntagong yun ako. Pero usahan mo pagbuntag, nawa kayo buntagong, buntag namandaan. Wa man na napamatudan. Iyan ang una-una nga pamatudan ang Romanong Katoliko gitukod ni Kristo. Kung basahin ito litra-litra ang Biblia, wa gi Romanong Katoliko gitukod ni Kristo. Di ba? Unya kung ato pag yung pasundan pag yun, ang Biblia nagpamatuod, matod pa sa Juan 17:17, balaana sila sa imong pulog ang imong pulog kamaturan. Sabi pa, ang utang pulog ni Kristo mula sa baba kamaturan. Unya ato pa utang sa babasa ba litra-litra din na sa mutubag litra-litra. Magani sa iyang first stance pa lang, iyan ang gisiran ang daan, gisilbi gi kural. Kaya naman, kaya kung di niya kural na ang ipit ng siya. Pero abi na kung napay second cross-examination, kaya dito naging na siya maipit na gisunan. Kaya naman, ang gitudlo sa Biblia, sa 2 Corinto Kapitulo 11:13, sumala sa mabasa o masabot. Usaan mo pagsabot kung dili mabasa? Uya, doon na pag-isulti, na kung mutudlo ka, kinanglan litra po litra. Muna na dipinsa sa daan, nga dili yung basahon, kaya naman maipit ng siya. Ato yung basahon magkisunan? Yan na. Doon na gisulti din niyo. Mugamit na ko din siguro magkisunan. Kay yaman ay gipanlit dandaan. So, tanong po kung kapasarba siyang gipanalitdan. Doon ay gisulti din ang mawang pulong. Okay? Kung mapudlo siya, kinahanglan litra po litra. Linya po, linya. Doon na gisulti. Bosa tuluan sila sa Ginoo. Kisarag tulo na Ginoo. Litra po litra, linya po linya. Ang iyang gitulo, matag kaniya, dili mabasa sa Matthew 16:18, ang Romanong Katoliko, iya pong pasigudahan sa 1:66, iya pong diretso sa Roma Kapitulo 11:23, nga tisag usa na lang, wa gi entire nabasa Romanong Katoliko. Napay additional 5 minutes. Okay. Wala gyud ang tao makisunan. Mana nga sayang gisulti nga pamatud-an, wa gyud ka na pamatud-an ay. Gyud sa pagpamatuod nga wa man tayo nabasa sa Biblia. Giputol-putol naman niya makisunan. Gibasyan niya ang title sa Roma. Ulag-quote na sa kapitol bersikulo. Gyud sa pagkausapay ko na panahon sa pagpamutana, kanang title niya sa Roma, mabasa ba niya sa titulo? Nga ang Katolikong simbahan gitungkol ni Kristo, wala po na diya. Wala diya po na isunan. Na nag-invento na lang siya, aron ko na isumpay sa pagpabarog siyang tema, ngayon taon mag-isunag, bisag usa na lang kabugyot sila sa Biblia, wala din tayo nabasa, Romanong Katoliko, gitungkol ni Kristo. Another 5 minutes of business. Okay, nga makisunan. Yahatong gipangutana ganina, ang Eklesia mabasa ba nga universal? Okay? Ngayon na ako isang kitinood ba yan na? Eklesia is universal. Ang Eklesia universal na siya ang gitoko ni Kristo. Tinood na. Di ko masupag ana nagisunan kay bisag kinsa diway masupag ana. Pero kung pinyo siya Romanong simbahan, mao na diferensya karon. Magisgot kag simbahan igsoon. Yeah. Dili sa Matthew Kapitulo 16:18, si Kristo nagtukod og iglesia. Unsa man ang iglesia ang gituo sa mao ni iglesia? Okay. Kining iglesia, katawhan ba sa Dios o katawhan sa Yawa? Katawhan sa Dios ni. Ang pangutana karon, kining katawhan sa Dios. Kung tinuod pa katawhan sa Ginoo kanang Romanong Katoliko, dili ni mosupak sa balaod sa Ginoo. Ha? Dili ni mosupak sa balaod sa Ginoo. Wa mo sa musupak, kanato wa mo supak ba gyud? Ado na ko gisulti diri. Okay. Ano ra siya? Sa the first translation Bible, no? Nadali sa mga kapitulo bersikulo sa Hebrew Hanon. Okay, tanata kung unsay kinaiya sa matuod nga iglesia kay nagisgot matag iglesia. Okay. Hebreo chapter 4
Di siya? There remaineth therefore a rest to the people of God. Sumala sa mga teksto, adunay nagpabilin nga igpapahulay alang sa katawhan sa Dios. Okay? Gidivert ko lang may sa was topic. Nga naman, ang topic is dako kayo ni siya, naman? Oh. Muna nga, ang katawhan sa Dios, nani sa ilhanan. Ang iglesia, mo universal. So, dili pinag-ilhan sa pangalan. Kung dili ilhan kini sa kinaiya. Diba? O sige, sulti, sa Hebreo Kapitulo 4, versikulo 9, na ay nagpabilin nga alay kukulay alang sa katawan sa Dios. Ang iglesia nito ko ni Kristo, katawan sa Dios ni. Dili katawan sa Yawa. Now, unsa may kinaiya ng iglesia sa Dios? Okay? Ang iglesia sa Dios, igsoon mauni. Na ako'y Biblia igsoon na Bisaya. Yan sa Katolikong Biblia makisunon, no? Gidala na ko na isun in case nga nga problema, no? Doon ay gisulti din sa mga kapitol bersikulo. Unsay kinaiya ining simbahan makisunan? Okay. Atong basahan sa Indra. Busa adunay nagpabilin nga Sabado alang sa katawhan sa Dios. So klaro ka may sunan. Ang katawan sa Diyos, nagbantay ng adlang Sabado, dili Domingo. Di ba? Muna nga, ang Matthew Kapitulo 6, 16, 18, dito po ni Cristo Iglesia, kami nga Iglesia, mauning katawan sa Diyos. Wala mo masumpak sa tima, magisaran. Gani na po pinasahon diri, sa Revelation, chapter 17, no, ayang footnote in exam natin pa. Halot, he refers to the apostate Roman Catholic Church. Klaro na? Ang simbahang Katoliko, mao ang babaeng bigaon. Kisa labasan eh, kamay basa? Pero, halot, he refers to the apostate Roman Catholic Church. Ating nabasa sa moderator. Mani akong isang tayo nag-isunan, no? Balikon ko. Kailan kanila to? 1 minute. Balikon ko nag-isunan, no? Ang akong amigo nga si Jiwan, niangi gikaginuog sa pagpamatuod siyang tema, the Roman Catholic Church was founded by Christ according to the Bible. Makasisupo ng ison siya pag-angling na sayang lang yun. Yun naman, gikan ganina, hangtong karon, gyud diya na pamatud-an ang iyang tema. Yun naman, bisag usak at teksto sa Biblia, walay Romanong Katolikong gitukod diha nga gisulti sa balang kasulatan. Wala. Ang iyang style, giputol-putol iso, gisuntay, apil ang title, gikuha pa, nga din ina kapitulo bersikulo. Makita ni Son ang daya, di ba? Makita nyo ang tikas makisunan. Dili proper nga paghisgot isa sa pulos Ginoo. Ano naman, wa man apil ng title ng Son, kay title naman na. Di ba? So, wala na ko'y panamay sila. Salamat sa iyong pagpaminaw. At kahalangan ng Espondino. Okay. So, kani siya, parting statement na niya, 5 minutes. So, bahala siya kung saan niya pag... Oh. Okay. So, atong ihatag ang Berjuan ang 5 minutes. Mr. Moderator, point of order, pahawa sa nang buhay labot sabi. Putnot man na. Putnot. Mr. Moderator, point of order, ipahawa sa nang buhay labot la. Kay ga samok-samok lagi diri. Putnot man lagi na. Muna di og section tanawa kahalangan ning kalimbungaros danini. Kuno? Singalan na niya? Kundino. Pasilo ako mga igsoon, pasilo ako bishop ng limbong manggod. Maskitan. Sige. Mr. Moderator, please, point of order. Saba kayo. Ipagawas. Asang tanobad. Please lang ipakuan ang wailabot na ban. Hangyo na ko. Nagubot, nakuha na ni, ang nagkuhan ta sa
amo dito di gusto gudot. Ato ay nigsuon man ni. Time wala sa. Okay, time's up. Nigamit ba sila una ni out of topic pa gani. Wa pa bibihar biya ta. Ngayon sa gananihan mga igsoon nga mao kuno tong Bibilon. Wa dai nagpasabasa ni sila sa sa ilang libro. SDA Seventh-day Adventist Question on Doctrine, page 197. Sila na kanayon. We fully recognize the happening fact that a host of true followers of Christ are scattered all through the various churches of Christendom, including the Roman Catholic Communion. This God clearly recognizes as His own. Iya kuno sa Dios ang Roman Catholic. Unsa man siya? Ato'y padayon. Such do not form a part of the Babylon portrayed in the Apocalypse. Dili day kuno Babylon ang Catholic Church. Iya, gani ha. Iya to. Diferensya gapon. Iyang diferensya. Sunod mga igsoon. Sunod mga igsoon. Objection. Ay sa to. Igawas. Asang tanong please. Ang tanong natong gi-request. Ipagawas ang wilabot. Please lang. Please lang ipagawas ang kuan. Kuan. This is my final stand. Naon sa mga di man na akong katbang. Huwag man na ibatasan. Kalma ng Brad. Relax lang. Follow sa rules. Relax lang. Kabi nag-una-una. Madam, please ipagawas. Ipahawa sa nadiya palihog. Kaya ato ay iligsuon man ni. Nagkuan. Nasuko ang obispo ni. Please ipagawas sa sir. Please. Asa naman ang putbot mo to sa Bible, di man to kuan. Nga protestante po, natural, anti-Catholic. Time start. Mabalik na ko, please. Iwala, palihog, ako'y balik. Time start now. So, naadwa sa ilang libro, wala din nagbasa-basa. Oh, layan pa ako. Matod pa sa ilang The Voice of Prophecy, F12. Katoliko si Kristo, F12, The Voice of Prophecy. Unya, graduate ko ba ng mga igsoon? Ilan yung libro? Graduate ko, may diploma, may pirma sa ilang pastor. Oh, pero kung sa iingon sa Biblia, Lucas 6:1, si Kristo nag-igbato sa mga Sabadista. Litra po litra. Naunsawa mo na nimo. Layan pa ako, mga igsoon. Kaya na po magkuikuan. So, ilang giingon nga, ang Katoliko sa yung libro nga ilan iyan ni Kristo. Ang Biblia na ingon ba nga iyan ni Kristo ang Katoliko? Ang sa Brad ang Rexar Baxter. Muna mga igsoon. Mga igsoon, no? Naaba diha. Ako kung gitawag ganyan bro. So muna diha mga igsoon nga iya sa Katoliko ang simbahan. Sumala sa atong gibasa kaganiya. Sunod. Pero sa ilang libro, Seventh-day Adventist Belief, page 255. Narito, Seventh-day Adventist Belief, page 255. Kinina ka na yun. The gift of prophecy, kana mga igsoon, rin ko basa, nana diya, was active during the ministry of Ellen Goldwhite, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Oy, si Ellen Goldwhite man mo nya si sa ato kay iya sa Dios, nya ila kay ilan ni Ellen Goldwhite. Palihog din ko na to, bro. Next. Ikaduha, ang Romano Katoliko pagalawason. Asa mabasa? Ilang libro ni Ellen Goldwhite. Last this event, page 211. Naagapon diya mga igsoon. There are many souls to make out of the rank of the world, out of the churches. Even the Catholic Church, whose zeal will far exceed that of those who had stood in rank and file to proclaim the truth heretofore. Muna sa nga mabasa nato nga maluwas ang Catholic Church. Apan unsa man ang Seventh-day Adventist? Na sa the last this event, page 84. Nga do Capernaum, Seventh-day Adventist, who had great light, which are exalted unto heaven. Atong basahon sa Bisaya mga igsoon. O ikaw Capernaum, mga Adventista nga adunay dakong kahayag nagdibayaw ngadto sa langit, sa punto sa kahigayunan pagayud-yuyo ron ngadto sa inferno. Yuryuron ang Katoliko, maluwas sila inferno. Lain pa ko. Ikatulo, sumala sa ilang libro, Testimony, Volume 9. Testimony, Volume 9, page 243. Nga, among the Catholics, there are many who are conscientious Christian and who walk in all the life. Ang Katoliko kuno, naglakaw ta sa kahayag.
Kinsa man ang 7th day Adventist, o sa may ingon sa ilang libro, ilan ang libro mga igsoon, naka nga libro. Matod pa sa ilang libro, the last this event na po God, 177. 177. One thing is certain, those Seventh-day Adventists who take the stand under Satan's banner. Ang SDA dahil mga igsoon, nagdala sa banner ni Satanas. Ang Katoliko, naglakaw sa kahayag. Ikaw pat mga igsoon, kinsa may daghang maluwas. Kinsa may daghang maluwas, ang Katoliko ba o ang Seventh-day Adventist? Ang kabago na to, kinsa daghang maluwas. Selected Message Volume 3, page 253. God's children in other churches. God has children, many of them in the Protestant churches, and a large number in the Catholic churches, who are more true to be the light and to do the very best of their knowledge than a large number among Sabbath-keeping Adventists who do not walk the light. Wa man din hayag, kinagdala ng good of banner ni Satanas. Unsa man ni? Okay. So, dagay kayong salamat no sa time nga atong nahimo. Okay. Okay, so maro to ang atong Okay, so dagay kayong salamat no kang Brad Glenn o kang Brad Jiwan no, mayong hapon. Thank you.